Pebrero 22, 2023, Miyerkules, Sabadlis. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kun muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kun ugaling motabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.